Ka Ebanghelyo San Mateo nga tungod karon ang chapter 9 of this gospel nga doon nag-present si Mateo nga gidapit o gi-request si Jesus sa usa ka opisyal nga Hudiyo, opisyal sa sinagoga. Ato sa chapter 8 ang opisyal nga Romanhon opisyal miduol kaniya og nagpakitamang ngamingon, "Sir, ako sugo na sakit, tuwa sa ako balay ng higda, di siya kalihok, anto siya pag-ayo, madto ako siyang ayuhon." Apan ningon ang opisyal nga Romanhon, "Sir, ayun pag-adkon, sir, kay di ko ang ayan padayon kanimo sa akong balay." So nakasabot ang Romanhon opisyal nga kanang dili ang ayan ang usa ka Hudiyo mosulod sa usa ka balay sa pagano, kay mahimo siya ma-defile siya, mahugaw ang usa ka Hudiyo kung mosulod sa pagano nga balay. Mo na bitaw mga sikta o sikta nga dili sila mo sulod sa Katoliko nga simbahan kay hugaw ang o balay sa Katoliko kay hugaw kuno. Maangin sila sa kahugaw sa balay sa Katoliko. So this time sa Ebanghelyo chapter 9 nga mao nga ni-request siya this time usa ka opisyal sa mga Hudiyo, pangulo sa mga sinagoga. Ang usa ka sinagoga is equivalent to a chapel kung naay pinalabing minos na pulo ka pamilya makatukod na sila og sinagoga. Diha sila magkat-on mapulong sa Dios. Unya sa paingon na si Jesus on the way to the house of kanang inyong opisyal na dalan pa, dunay usa ka masakiton na bahay nagtalinugo for 12 years. Antos siya. Busa niya paningkamot nga maayo siya kay dugay-dugay na pagantos. Busa bisag makikap lang po sa sinsid, mamaayo na ko. Unya siya sa kalinggat nini, ingon babae ayo kadlo kay kabalaka. Ang imong pagtuo may nakaluwas kanimo. So duha ka masakiton. Ang usa through the intercession of the father of the kanang daughter nga sakit. Ikaduha mo ang kanang siya mismo nanimbaso mangitan siya nga siya maayo. Sa healing ministry of Jesus, there are three things nga atong hinumduman. Dito sa chapter 8 sa maong Ebanghelyo, katong sulti lamang ako sugon maayo. Ato pa sa pulong makaayo. Ang pulong sa Ginoo from a distance. Makaayo na. So dito sa noong presentation karon ang usa ka masakiton nga gihikap ni Jesus katong bata, anak sa opisyal. Gihikap niya, patay na, pero gihikap niya ni bangon, naayo, nabangon. Ay kaduha ni Ebanghelyo mo ang naghikap kang Hesus. Sa pulong kung kita hikapon ni Hesus o kita mahikap kang Hesus nga kita magawaton og kayuhan. Unsa man ang ikaduha nga kanang makahikap ni Hesus? Kinahanglan kita maningkamot nga mo reach out sa atong kalingon ngadto nga mosimba kita. Mangay kita tabang sa Ginoo nga kita ayuhon kay nganuman ang sakit, handicap sa atong kalipay, sa atong pagsimba. Minsan may malipay ko rin masakiton. Muna di na ka simba, di na ka malipayon, kay naa ka preoccupied ang iyong kasing-kasing ng huna sa iyong sakit. Musamot ang iyong pagkasakit tungod din mga kabalaka. Musa ang tuyo sa Ginoo nga mo ayuhon. Imuon niya tibuok balaan ang tao kay sa mga Hudiyo. Ang masakiton dili balaan kay siya tungod sa sakit, nagsakit siya tungod kay siya kasala. Busa mangali kinahanglan pasayloon ang sa masakiton maayo siya tungod sa pagtuo. So yung nga pamaagi kanato kanang we look healthy. Maayo taglawas tanahon in front of the people, pero tanan nato nga deep inside they are sickly. Some of us are dying already inside. So, kinahanglan kita nga maayo, nga mahikap kita sa Ginoo, ang atong kasing-kasing, aron kita makaangkon o kaayuhan, uban nga
kita muhikap sa Ginoo, murit out kita, muadto ta sa simbahan, mangayo tabang sa Ginoo aron kita kompleto sa atong kinabuhi nga ningkamot nga walay mga handicap, way sakit. So, wala ang atong pagpaubos sa atong galingon, kita muduol kang Hesus.